Sagad sa mga lugar nga gipaubos sa focus containment subay ning nagkataas paghihapon nga kaso sa COVID-19. Ang padayon sab nga suporta gikan sa Kapitolyo Probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Bambi Imano nga dili sila pasagdan hilabi na sa panginahanglan sa pagkaon. Sa weekly update nga gihatag sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO ubos ni PSWDO Head Mr. John Limar Abella, gipaabot ni ini nga sulod lamang sa tulo ka adlaw moabot ngadto sa 116 ka food packs ug 18 ka sakong bugas ang natunol sa mga apektado sa focus containment. Lakip sab sa nahimong benepisyaryo ang dunay namatiyang kabanay nga midangop sa Kapitolyo. Niadtong Agosto 10, 2021, adunay 5 ngadto sa lungsod sa Upol ang nahatag, 38 ngadto sa Barangay Tubigan ug Poblasyon Initaw, 6 ngadto sa Barangay Santa Cruz na Tumulan ug Barangay Poblasyon Taguluan, 17 ngadto sa Barangay Garcia Hitagom ug 6 ngadto sa Barangay Poblasyon Libertad. Sa Agosto 12, 2021, adunay 44 ka food packs ang nahatag isip assistance ngadto sa 12 ka Miss or Care staff nga nahimutang sa MOPH-OWA Alubihid Miss Or. Samtang ang nahimong benepisyaryo sa mga sinakong bugas nga natunol niadtong Agosto 13, 2021 mao ang apektadong pamilya sa may Barangay Santa Cruz na Tumulan ug poblasyon sa lungsod sa Taguluan nga midawat sa 11 ka sako. Laing 7 sab ka sako sa bugas alang sa mga pamilyang nagbangutan nga mga lumulupyo sa lungsod sa Hasaan, Initaw, Claveria ug Mantikaw ning lalawigan. Makanunayon gayud ang pagpanghatag sa kagamahan ng probinsya ngadto na sa labing nanginahanglan ni ining panahon sa pandemya. Kung asa matag request sa mga apektado, kamanduan ni Governor Bambi nga dili balibaran, dili talikdan ug kanunay nga aksyonan ug alagaran. Kauban si Charm Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay, alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.